sa Semana Santa. Ikaupat nga pulong, Marcos Kapitulo 15, versikulo 34 hangtod sa 35. Ug sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog nga tingog. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Agi pagtahod ning adlaw sa pagpamalandong. Ang RMN drama modalit ing lahing sugilanon nga gituyo pagpahaom ning Semana Santa. Ani kini sugilanon nga naguluhan. Mia culpa. Akong sala. Buyang! Hatawel be! Dalang hali! Dali! Pahimutang og darong diya sa sofa, Adam. Pagdarong. Adam. Ayaw ka paglihok aron dili ka magsuka. Og mahawasan ka dayon. Bebe, atong trapuhan, be. Sa'yo problema niya mo? Ganun ikaw may midool. Siguyang ang gusto kong matiman nako ug dili ikaw! Pwe! Adam, laom ng gabi Og sinangguyang sayang ni pahuway. Natuog pag ito hangtod karon. Gusto ka ba? Huwag ko magkinala sa iyong servisyo. Get close! Adam. Deo. Kapila naman kung pasabot ni mo. Oh. Naibaw man dahil ka? O yan ano, pabalik-balik ko pa magikunin mo. Okay. Basta kayo nagkinalag kong dakong kantidad. O di, pag-withdraws bangko, problema bago na. Unsa? Unsa notice ka sa bangko? Pues ati man na. Basta nga kung gisugo mo yun na ha, okay? Sige, magpaabot ko. Buisit. Adam, niay notice na tong duha. Kung sa'yo na ng maong papel, ati man na. Pero yung pa man nagpaabot ako. Gikan ni sa simbahan. Schedule ni para sa atong wedding seminar. Unsa? Gaga. Kada ito pa kumingon ni mo, nga way kasal nga mahitabo, tali na tulo ha. Lisod ba na sabton? Adam, kinahanglang magkasal na ta aron mabindisyon ang atong panatipon. Magpabilin kong bachelor. Okay, ikaw bahala ka. Kung mubiya ka, wa ko'y labot. Basta kay, mauna ka na akong desisyon. Di ko ganahan o commitment. Nakasabot. Sakit kan kay sinultihan ako, Adam. Mahimo pag-igo na. Pues, pahawa din Layas! Adam.
Direto pa na ka, sir. Gusto ba ang wine, sir? Ipisan ta ka. Girls, ayaw una ninyog istorboha si Boss Adam. Maopay intay pag-abot anak niya. Behave. Okay ra ko, Madam Sue. Wow, sir, uy. Misa magkakapogi si mong bikote. Basin gusto kang magpalain og exclusive room, sir. Madam Sue. Nahibaw na ko si mong gusto, Boss Adam. Og di takapakyason. Yan da paborito na kong room. Ipahilo na sila. O i-line up na ang akong mga paboritong kanta sa video kay. Of course, with my favorite drinks. Oh, sure, bossing. Waiter, prepare the VIP room. And one set of drinks for Bossing Adam. Sir, Sir Adam, Oh, Sir, Guyang. Nakilak man ka. Sir maluoy intahong ka. Nga naman. Sir Adam, ang akong bana, Bago ka lang nakadawat sa imong sweldo ning buwan na, Guyang. Unsa may angay kong kaluyan? Ang akong bana, sir, na-admit, operahanan, may kanser siya sa atay. Unsa? Oh, sir, huwag ko lang hunahunaan nga kapangayuan na kong tabang. Mauwa ug maikog unta kayo ko, pero emergency man ni sir. Sir, anta maluoy ka. Kay nasakit, operahanan, ako dayon ang dali-dali ulog dool. Pasensya ka na, Guyang. Di ko makapahuam nimo. Kung may idunol man ko, agig kaluoy. Ayaw pagdahom og dakong kantidad na kasabot. Apan, sir, nagkinahalan ko og dakong kantidad. Kinahalang madali ang operasyon sa kumbana kay Kundili. Ayaw ko kilaki-laki, be. Di ko madani mo na, anak. Sir, taon maluoy ka, sir. Dili ko usika ng akong sapi sa sama ninyong timawa. Sir, pagaliw po ko ni mo. Huwag pangiluoy ko ni mo. Niya, muluhod ako si mga tubangan. Aron mo bati ka na akong kaluoy, sir. Luwas tayong taon na akong bana. Pasensya na kaayo, Guyang. Apan dili ko makapahuam nimo. Period. Nagtipon og naman din mga pirmahanan ug uban pa mga documents din sa kong lamisa. Hahay, Dio. Ngano man itaw wala nimo gipada sa bahay aron ako taning nabasa og napirmahan. Unsa man taong ka, Dio? Permi kang wa sabay. O di ka kontak sa imong cellphone. Ingon man. Di sa nimo basahon ang mga chat na ko sa imong social media nga account. Ay kog tubag ang sama ana, ha? Sir, sorry, sir. Murasyon pagigada. Oh. Masigdo na kay gihimong milagro dining ako opisina. Sorry, Adam. Dili ko makahimo niya nang gipamasangil mo na ako, sir. Oh, pasensya ka na, Dio. Prangka lang ko. Gusto na ko sa tao nga sincero mo trabaho din sa opisina. Naibaw ka na sa panahon karon. Dili na kakumpiyansahan. Yes, sir. Nakasabot ko sa imong punto, sir. Kung nasakitan ka sa akong mga gipanulti, narani mo ang tanan. Unsaon na nimo? Okay, sir. Ako nang timanaan, sir. Dili kay imo lang timan-an. Isil-sil gyud si mong alimpatakan ang tanan. Tuod. May appointment ko karon. O kung doon ay bagong pirmahanan o bagong mga dokumento, gikan sa laing mga branches, ihatod dahil sa bahay. Kasabot. Yes, sir. Uy, napagidi ay.
Katong notice sa bangko. Kung hain man to, ihatod dala sa bahay. Adto ko na lang basahon o pirmahan. Malito ko sa kong appointment. Ika na'y bahala din sa opisina. Okay, sir. Mahimo ba mahunong ka na sa imong bako, Lia? Alingugog. Kung nagpaagas pa ko sa akong mga luha, wa kini magkahulugan. Nagikasakit ang imong pagbaliwa na ko sa asawa, Adam. Unsa? Uy, ngano ka, uy? Unsa lagi pangyawit ni mo diha? Nakakita ka man siguro ng mga maleta. Ngano man? May plano ka? Maayo kay imo nang gipangutan. Ay, dakag istorya. Diretso ako. Gisakit ako na kunahuna. Nga maura di ay ni imong ibawas ako sa tanan kong nahimo para nimo. Gimahal ta ka. Giatiman. Apan mauni ako maani. Dinhira ta kutob. Gisakitan man ko apan masakit ka sunungon ang imong sitwasyon, Adam. Unsa? Karon nga, nakita ni mong nagpaagas ko sa akong mga luha. Kada tugod kay naluoy ko ni mo, Adam. Unsa? Gaga na ay. Gisakitan ko sa bahibong sangputan sa imong kinabuhi. Tungod kay labaw kang nasayod. Nga pag-antos o mga kasakit, mao niya imong ikauban ning harianon mong panimay. Biyaan ko nimo? Nahala! Buhata dayon! Pawa! Wa ko magkinahanglan nimo o bisan kanusa. Dili na ko gusto makakita sa imong anino ning akong panimay. Layas! Ayaw lang ko abuga nga sama ko sa kamananap. Katapusan ko ng hangyo nimo. May mga tiil ko nga mo'y mugihan ako ngadto sa dapit diin nagpaabot ang hingpit na kalipay. Ang akong kalinaw. Adios, Adam. Sayod kong kwarta ra gikinahanglan mo nako. Ingrata ka, Lia. Mapahimuslanon ka. Wa kay hinungdang pagkaasawa. Nahong kag sapi. Dili og dili ka na makakupot bisag usa ka diyot sa akong panudlanan. Nahong kag sapi. Baga kag daog. Nganong may nakapaskin sa main entrance? This company is temporarily closed. No. Dili mahimo. Dili kini tinuod. Dili kini tinuod. Sir? Sir Adam? Dio, asa ka? Pasabta ko nini tanan. Dali dayon diri sa office. Pasabta ko nini. Unsa kini hitabo adiyo? What happened? Sir, kalma lang, sir. Oo, pasabtan ti ka, sir. Pasabtan ti ka. Irunda yun! Sir. Sorry niya. Manuwa na hindi ka pibaw at tungod kay... Tungod... Unsa! Sulti na yun, tarantado ka! Diretso ako sa pagpasabot. Ngano kini diyo? Ngano? Usa kas mabaso, Sir Adam. Nagpabaya ka. Ni kumpiyansa ka. Mas, gipalabi ni mo ang imong bisyo. Inungdan nga. Huwari ka maguna-una.
Ug imong gipalabi ang imong misyon, sir. Mauna, sir, ang imong napasagdan ng kumpanya. No, dili ka na tinuod. Dili ko makatuon ni ini. Wa kini ka matuuran. Ang mga dokumento, hay na. Ang mga pirmahanan ko mga papilis, ko ay pagawas! Kinamasulbad kini sa labing dali panahon. Sir, uuhin ang tanan. Dili kini angay mahitabo niyo. Ipagawas ang tanang dokumento! Ayaw tagoy! Ang mga pirmahanan, liho ka na yun! Sir, gapong adlaw, akong nadawat ang last notice sa bangko. Unsay last notice? Ngano? Sir, due to bankruptcy sa imong kumpanya, mao ka na. No! No! Dili kini angay mahitabo sa kong kumpanya! Dili! Bisan gani ang usa nimo ka mansyon nga taon-taon nang naprinda, wa na sab. Bisan giunsa ko ginigahyo, sir. Napupos na gid ang tagal ni. No! Dili ko mo sugot! Dili kini angay mahitabo sa kong negosyo! Dili! Dili! Gikasubo ko ang nitabo, sir. No! Kinahanglan babalik na ako ang tanan! Ang ako mansyon! Ang ako kumpanya! Ang tanan! Ang kini babalik ako! Ang tanan gawaan ako! Ang ayaw malibalik! Buang gid sila. Buang sila. Kikuha nilang tanan akong duhaan. Kinahanglan nga ako na pagitaon. Ang tanan! Ang tanan! Kinahanglan maibalik na ako! Kinahanglan maibalik na ako! Ako ni sa husto si Dio. Ako ra gyapon ang mabasol. Ako ra. Pero dili. Ako ni pagitaon. Ako ang mabasol nining tanan. Ako ra gyapon. Busa, kinahanglan makitaan ko ang nawa sa kong kinabuhi. Hoy! Padaplino! Muasdan ko ni kamatayon! Kinahanglan mabalik na ako ang tanan gikuha niya nako. Ang ako mga duaan! Ang tanan yun! Ang tanan yun! Pero nagbasol ako! Pamahawa mo! Pamahawa mo! Yahoo! Pahawa mo! Muhagi ko! Pahawa mo! Ang ako mga duaan! Ibalik! Tingog sa kampana. Ang ako nabati. Tingog sa kampana. Hala. Uy. Simbahan madini akong labdan. Gusto. Usod ko. Pag-ampo ko. Yoo! Lord! Lord! Niyan ako! Magampo ko nimo! Nagakumpisal ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot. Sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, og kaninyong akong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Sa ako kinitanan nga natabo sa akong kinabuhi, Lord.
Ano man, kiunsa man ko nimo, Lord. Kanong ipasagdan man ko nimo. Kanong mibiya nga sa kong kinabuhi. Naibaw ko nga may lula pa ko niya sa imong kasing-kasing, Ginoo. Nagbasol na ko. Ayaw ko pasagdi. Luwas ako. Maluoy ka. Tabagi ko. Buot kong magbago, Ginoo. Ayaw ko biyai. Utang buot. Maluoy ka. Maluoy ka. Maluoy ka, Diyos ko. Adam. Anak. May bisang pizza ko pakal. Ikaw ba ka na, Diyos ko? Ikaw ba ang bisang pizza ko pangal? Kung ikaw magali ka na, luwas ako, Ginoo. Ayaw ko pasagdi. May magagkamot kami. Bihabuhap sa kong uho. Ikaw ba kini, Lord? Ikaw ba kini? Buti pasabot. Imo na kong kipasaylo. Ang krus. Diin siya gilansang. Hinay-hinay kining milihok. Ikaw kita ay Ginoo. Nagmilagro ka, Diyos ko. Kibasulan ko na ang tanan akong magkakasalanan, Lord. Sayon ko, kadili ko ni mo pasagdan. Imo ko mag-uhol. Huwag sa magandagan. Pasaylo ako, Diyos ko. Aron ang imong kasya akong madawat. Ipamatsyag ka na ako ang imong kaluoy. Salamat, Diyos ko, sa imong kayo o sakripisyo. Salamat sa imong pagpakamatay sa krus. Alang na mong mga makasasa. Daghang salamat. Karon ang adlaw sa pagbukas ug balik sa akong opisina. Thank you, Lord. Thank you. Nga napangitaan ako paagi nga mabawi ang akong kumpanya. Salamat sa mga tao nga gihimo nimong instrumento. Aron nga matabangan ko. May buas ang ako pagpasalamat nimo, o Diyos ko. Adam, Lia? Adam, Lia? gisultihan ko ni Deo sa tanan. Lia, salamat nga ni Aka. Lia, pasaylo ako sa tanan akong pagpasakit nimo. Sa tanang pag-antos kayo nga sinati uban ako. Adam, Kung imo lang kong hatagan og laing kay gayunan, isaan ako. Nga dili ta nakapasagdan. Bahalong ta kahangtod sa hangton. tinuod. O Lia, please, balik na ko. Mapasalamaton kung nakamata ka na sa kamatuoran o gibasulan ang tanang nahimo mong kasalanan. Salamat sa Diyos ug sa iyang dili matukib nga kaluoy. Ni ako tungod kay dili ko ikalimot sa kong kaugalingon nga sa panahon nga wa ka sa kong giliran, hawang ako pamati
ug wa ko hikaplagi ang hingpit nga kalipay. Because I still love you, Adam. Lia, mahal tanay ka. Mahal na sab ka, Adam. Jesus gave his life to make you whole again. And all your burdens and your fears at the cross they disappear. You once were dead, but now you live. Juan Kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon, kay gihugma pa kayo sa Diyos ang kalibutan, ug tungod ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ug dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga gituyo pagpaom ning adlaw sa pagpamalandong. Sugilanon nga naguluhan, Mia culpa, akong sala. Tagsurat